May gabi kaninyong tanan mga igsoon diha sa Ginoo, labi na sa mga ato igsoon mga Bisaya na inapang kining mao minsay sa Dios makahatag kanato og kadasig kalikon sa atong pagsalig kaniya pagtuo pagpanginabuhi nga mataron diha sa iyang atubangan. Naupang atong asabtan kining binisaya nga pagwali nga bisan pa dunay usahay kanisdanan apan nagtuo ko nga doon tayo espiritu nga makasapot ninyo. Kuhaan nato ang atong mga singkasing, ang atong pagdungog, ablibon nato ang atong mga Biblia diya sa bagong tugon. Sa bagong tugon, sa primerong Ebanghelyo, ang Ebanghelyo ni Mateo, unya na diya sa primerong kapitulo. Yung magsugod na sa pagbasa diya sa versikulo 18 ngadto sa 25. Mateo 1, versikulo 18 ngadto sa 25 atong pagbasahon. Ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa dihang ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose. Sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsangkon pinaagi sa Espiritu Santo. Og si Jose nga iyang bana sanglitaw man nga siyang matarong o dilibuot magpakaulaw kaniya. Nakauna-huna sa pagkigbulag kaniya sa ilong. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat ni ini, tanawa, usa ka manulunda sa Ginoo, mitungha kaniya pinaagi sa danggo pingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria. Kay kanang iyang gisangkon gikan sa Espiritu Santo. O gianak niya ang usa ka bata nga lalaki o siya imong paganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisugdo sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tanawa usa ka birhen magasampon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel. Nang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Ug sa pagbangon niyo gikan sa pagatulog, nagbuhat siya sumala sa gisugo kaniya sa manulunda sa Ginoo. Nangasawa siya kaniya. Apan wala siya, makigduol kaniya hangtod gianak niya ang usa ka bata nga lalaki nga iyang ginganlan Jesus. Mo kini may balita at hinawpang Dios magapadalangin ug dugang niya sa pagkabasa sa iyang balaang kasulatan. Mag-ampo kita. Panginoon, salamat po sa mga sandaling ito na kami po ay muling nakarinig ng inyong pong mga salita. Naupang ikaw kayo mao'y maghatag ka na mo o panabot ni ini ang imong pulong balaan po sa aton, balaan na ang among pangunahuna. Pinaagi sa gahom sa imong balang Espiritu aron kasabot kami sa balaan nimong kasubuan. Naupang ikaw kayo maimaya nini sa among tanan. Kining among mga pag-ampo, lamang sa ngalan ni Kristo. Amen. Kung atong pangtanaon ang mga kapatanon karon, ang mga tao karon, kasagaran, kinsa may ilang iidolo niining kalibutan. Kinsang mga tao ang ilang pag-aidonon sa kinabuhi. Kasagaran, siyempre ilang i-idol katong mga bantog mga tao, mga sikat, mga artista. O kung sa ilang pamada, mo ilang himong pamada. Kung sa ilang sprenet, mo ilang sprenet. Kung sa ilang cellphone, mo po ilang cellphone. O kung sa tabas sa ilang sinina, mo po tabas. Kung sa kulor sa ilang buhok, mo po ilang koloron sa ilang buhok. Usahay, mo ni problema sa mga Kristohanon. Nga mga Kristohanon, ngadto sa mga sikat musundo, hangtod bisan ang salak ni mga tawhana nga gidawat lamang sa kalibutan ilang pagasundugon. Ang Biblia nagpaila kanato usa ka tawo nga angay natong pagasundugon
O dili siya sikat, dili siya tantog. Ang iyang ngalan naara sa likod diha sa kapagkabantog sa atong Ginoo sa Kristo, hinom lang siya nagkinabuhi. Apan angay lang itong pag-sundugon. Kinsa man kini? Mao kini si Jose, ang asawa ni Maria nga ama-ama sa atong Ginoong Hesus Kristo. Angay nato siyang sundugon katungod makita natin kung sa siyang klaseng pagkatao pag-abot niya sa pag-atubang sa dakong problema, sa dakong pagkalibog, sa dakong kahupay o sa dakong pagsaling. Mao kini angay natong pagasundugon. So busa, sundugon nato si Jose sa tutulo ka parte sa iyang kinabuhi, sa iyang kinaiya. Sundugon nato si Jose primero sa pag-atubang niya sa dakong problema. Dako yun ang problema ni Jose, kay sumala pa sa 18 nga atong gibasa, na kining si Maria, na kaslungon niya, diya kaniya, nakaplagan na siya, nagnabdos. Nagnabdos si Maria. Unya, kini si Maria, batan-on pa kini. Karon nagnagdo siya, ibot pa sa buti ni, nagluib siya, nagtugang Jose. Na si Maria, sinaanan ni Jose. O ang saan niya ito na nagkulturahan, sila daw murag nagtipo na, nagtigong na, mag-asawa na sila. Magtiayo na. Bisan pa nga niwa pa sila makasal. Apan, nining panahon na, nagnabdos si Maria. At kay baluta na ang iyang pagnabdos pinaagi sa balaang Espiritu. Apan si Jose, nakahibaw ba niya na? Ang ginikanan ni Jose, si Maria, ginikanan ni Maria, nakasapot pa, nakahibaw ba niya? Ang iyang mga ginikanan, ang iyang mga igsuon, wala masakit sa tanan. Nini. At labi na si Jose. So, sa may naasahuna-huna ni Jose, nang iyang sinaaran na babae, na ng kulturahan na sila magtiayon na, karon nagluhib kaniya. Mutuo ka si Jose kang Maria, o musultis Maria Jose. Nagnabdos ko, apan dili ni pinaagi sa tao, kundi pinaagi sa Espiritu Santo. Mutuo ka na si Jose. O si Maria usab, tuuhan kayo siya sa iyang ginikanan, tuuhan kayo siya sa iyang mga amigo, amiga, tuuhan kayo siya sa tanang tao, labi na natutang Jose. Dako kayo may istorya, timok nasod, mukayanap kini. Dako ning kaulaw sa tanang pamilya ni Maria, bisan pa sa pamilya ni Jose. Katungod, giniipan na si Jose. Dako ning kaguol ni Jose. Dako ning problema ni Jose. Ang ato lang masulti ni kung sa leksyon nga igsoon, usahay ang pagdawat nato o pagtuman sa kabubuton sa Dios, makahimo ka nato dakong problema. Ayaw paglaom o ayaw laomi nga tungod ikaw nagsubay diha sa kabubuton sa Ginoo, ikaw nagtuman diha sa iyang pulong, nagtuman ta diha sa iyang will, nga kita naagyon sa maayong pagpanginabuhi. Apan kung sa may labing dakong importante, ang pagluwas sa kaugalingon sa kaulaw, sa sulti sa mga tao, o ang pagtuman diha sa kabubuton sa Diyos. Nakibalo kita na si Jesucristo mao kini siya sa iyong pagkatao. Isaiah 53 verse 4, Rufay, nagaingon, sa pagkamatuod, gipas-an niya ang atong kasakitan o gipas-an niya ang atong mga kasugkanan, apan siya giilan natong binunalan.
hinapak sa Dios, hinampak sa Dios o isahin. Apan siya ang kinasamaran tungod sa atong kalapasan, siya napanggos tungod sa atong mga kasalanan, ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya, o tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Kung kinigibati kini ni Jose, nagdakong kayong kaulog, dakong problema, apan mas labaw pa ang atong Ginoo na siya gitumuan sa tanang mga baka, gihimo siyang kriminal, apan unsa may iyang gibuhat. Mao po itong pagkabuhaton sama ni Jose. Angay nato siyang sundugon. Mo nang atong title, sunduga si Jose. Kay tungod angay nato siyang sundugon, kay tungod kay balo siya sa pag-atubang sa problema. Ipanangkon pangani ang manlunuwas apan nakuha na ni Jose ang kinahanglanong kinaiya sa mga taong magtotoo. Nga mudawat bisan pas mga pakak. Mao kanay usa ka dakong lesyon nato. Mantigutang moatubang sa dakong problema. Ikaduha, sundugon natin si Jose sa pag-atubang sa dakong pagkalibog. Wala mahaksay ni Jose Nene. Wala siya malipay, wala siya magkatawa, wala siya magsuroy-suroy, kundi naagin siya diha sa iyang kapgalingon, naghiinusara, nagdakong pagkalibog sa kanya. Versikulo 19, nag-iingon, o si Jose na iyang bana, sang litaw man siyang matarong, o dili buod magpakaulaw kaniya, nakahunahuna sa pagpakibulad kaniya sa hilom. Ang tanaw din si Jose, usa ka, bara na siya ni Maria. Nga sanglit na siya matarong. Matarong siyang pagkatao. O dili niya buod pakaulawan si Maria. O niya naging diri nakahuna-huna ang pagpasabot. Iya kining meditate na day and night. Naghuna-huna na siya, nagpamamalandong na siya nini. O gusaw niya pakipagbulag na dili maulawan kini si Maria. Naagod ang iyang dakong pagkalibog. Dakong pagkalibog sa kahimtang. Kung sa may pag-abuhat na nimo igsoon, kung nanaka niya sa dakong pagkalibog sa imong kahimtang. Huna-huna ang pagbati ni Jose. Unsay iyang ibati, unsay na siyang huna-huna. Apan tungod nag-ingon ang Biblia, tungod siya usa ka matarong nga lalaki, iya kining gihilom o iyang buwagan si Maria sa hilom. Manuman, kay tungod gugma ang nagsugo kaniya nga dili niya ibandilyo ang sala ni Maria. Gugma maoy nagbuot nga dili niya siya paulawan. Sa dakuna itong pagkalibog may igsoon, dili lamang nga kita diha nga isang matarong nga mudawat sa dakong problema, kung dili kinahanglan po nato nga kita magpanginabuhing matarong diha sa dakong kalibog. Kung ikaw anaa sa niining dakong experience, nagilimbungan ka sa tao na imong gisaligan, unsa may mulabaw nimo, mao ang kasabot, mao ang pagpanulti sa laing tao, ang pagdaot sa tao, o pagpailog tungod sa lupa. So, gitudlo din may suon. Leksyon ka nato. Na primero, mantigot ang atubang diha sa dakong problema, kay tungod ang pagsubay sa kabubuton sa Dios, dili kini paghigda diha sa daan ng kutson gahumo, kung dili paghigda diha sa matunok sa kutson. O ikaduha, sa dakong pagkalibog, atong ipagpadayon ang atong
pagpangigabuhi nga matarong nga pinasikan sa gugma, dili ang kayugot o dili ang kasuko. Mga na si Jose. Ikatulo, atong pagasuntugon si Jose, nabaw na sa pag-atubang niya sa dakong kahupay. Megsoon kung dunay problema, dunay kalibog, ang kasunod yun na, igos kang butol sa Ginoo, dunag yun ang kahupay. Comfort, maabot yun na. Kung saan pag-abutan, versikulo 20-23, nag-iingon, apan sa pamalandong siya sa pagbuhat ni ini, tanawa, usa ka manulunda sa Ginoo, mitungha kaniya pinaagi sa damgo o nigon Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang isampon gikan sa Espiritu Santo. Nagsoon, usahay sa atong problema, pagkalibog nato, kasagaran na magdalit-dalita o desisyon. Apan si Jose wala. Namalandong siya. Una siya sa pagbuhat kung sa tanaw niya. O sa iyong pagpamalandong, naagyon mo abot yun ang pamaagi, mo abot yun ang mensahe ng Ginoo. Dini pinaagi sa manulunda. Pinaagi sa manulunda. Una sa versikulo 1, nag-iingon, o anak niya usa ka bata na lalaki o siya imong panganganlang si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan mahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa usa ka birhen magasampon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki o ang iyang ngalan magatawag Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Ang Dios moabot yun ang paghupay o kahupay diha sa atong mga problema. Dakong kahupay ang dawat ni Jose ni ani. Samtang siya pamalandong, nagunahuna o unsay maayo, wa siya magunahuna unsay dautan, unsay mga pamaagi nga dautan kundi pamaagi nga matuman ang iyang pangunahunang pagkamatarang. Moabot yun ang mensahero sa Diyos. Dunay mensahero ang anghel ng balita kanya. Nagsuon, usahay kung doon natin problema, imbes na kita ngadto sa pagsimba, sa pagpatalimhog, sa pagwali sa Ginoo, mo-absent na yung unta, di na nang mo attend. Nga di ta matagaan nagkahupay diya sa gawas, kundi pa mga bakak o mga sulti nga hagito ng imong unod. Apan isip mga Kristohanon, angay nga mudot-dot kita diha sa presensya sa Dios. Kung anak kita da sa dakong problema, sa dakong kalibog, kay tungod sa Dios, dunay dakong kahupay. Dunay mga mensahero ang Dios sa matuoran nga musaysay sa matag problema o musaysay kasolbanan nining problema nga o mauni miabot ang mensahero sa Dios ang anghel. Anghel ang bot pasabot na sa original Grego angelos, ang bot pasabot messenger of God. Doon nagyoy mensahero. O misaysay ang anghel kaniya nga si Maria ang magbudhi kaniya. Wala magluhid. O buhat kini sa Dios. Pinaagi sa balaan, Espiritu. Kababuton sa Ginoo nga si Maria mahimong inahan diha sa pagkatao ni Jesucristo. So busa diha sa makadungog si Jose sa dakong mensahe sa kahupay na nalipay si Jose. Nahilom ang iyang kinabuhi, nawalan kabugat sa problema. Nahapsay ang tanang kalibog. O nadawat niya ang kadakong kahupay gikan sa Diyos. Misulti din nila kini katumanan sa propesiya. Nga usa ka manluluwas ang gipanangkon ni Maria usa ka Dios nga nagpakatao. Nga imong pagahingad lang Jesus. Kay tungod si Jesus mo'y muluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala.
At tanaang nag-ingon sa 21, imong pagangadlang si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan. Dunay katawhan ng Ginoo, dili tanang tao iyang katawhan, kundi duna say katawhan na iyang pagaluwason asa man sa ilang kalisdanan, sa ilang mga balatian, sa ilang mga sakit, dili sa ilang kasalanan. Kaya tuwag bisan kag dunay balatian, mamaayo ka sa ilang lawas, may perno ng yapon ako kung doon na kayo sala. Bisa pagbudato ka ng kalibutan, maangkon yung tanang bahanti ng kalibutan, apan nakasasalain, pero ka lamang gihapon, apan kung ikaw, makapasaylo diha, asaylo ka sa imong sala, bisag publika, bisag buhay ka, bisag masakitong ka, luwas ng kapayon ka sa dinarian sa Diyos. Muna si Jesus, nakinahanglan si Jesus, di anak, kaya tungod mauni ang katumanan sa pulong sa Diyos, nga ang Diyos magpakatao, aron diha, luwason ang iyang mga katawan. Kadakong panalangin ini, busa katong pag-atubang niyang sa dakong problema, katuyuan sa Diyos. Katuyuan sa Diyos, katong yung pag-atubang sa dakong kalimog, katuyuan lamang sa Diyos. Katungod ka na kung ato ka ng masagubang, o atong maantusan, atong malapsan, moabot yun ang dakong kahupay gikan sa Dios o kini pinaagi sa iyang balaang mga pulong. Sumala sa Juan 8:31-32 may igsoon nag-ingon. Unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan, o kamo mahibalo sa kamatuoran, o ang kamatuoran magahatag ka rin yung kagawasan. So, dili kita magbiha diha sa mensahe sa Diyos. Doon ay mensahero ang Panginoon. Doon ay pulong ang Diyos na makahatag ka nato, kahupay sa tanan natong problema at kalibot. So, ikaw pa. Atong pagasundugon si Jose, kay tungod, kay balo siya sa pag-atubang sa dakong problema, kay balo siya sa pag-atubang sa dakong pagkalibog, kaya tigo ko sa mudawat niya sa pag-atubang sa dakong kalipay, kahupay, o ikaupat. Sundugon na ito siya sa pag-atubang sa dakong pasalig. Dili pagsalig, kundi pasalig, commitment, promise. Versikulo 24 hanggang 25 nagingon, og sa pagbangon ni Jose gikan sa pagkatulog, nagbuhat siya sumala sa gisugo kaniya sa magrunda sa Ginoo, nangasawa siya kaniya. Apan wala siya makigduol kaniya hangtod sa gianak niya ang usa ka bata nga lalaki nga iyang ginganlan si Jesus. Kung sa gibuhat ni Jose, di lamang gidawat niya ang dakong problema, di lamang nag-anto sa dakong kalibog, o di lamang nakadawat siya kahupay o kumana, dili. Nagpasalig yun siya. Tungkol sa nadawat niyang mensahe gikan sa mensahero sa Diyos, siya mipasalig. He committed himself to obey God's word. Committed himself. O siya nagpasalig kang Maria. Commitment o pasalig, usa ka hiyas na imong ikahatag sa tao o sa sirkumstansya na imong gituuhan o gisaligan. Busa si Jose, pinaagi siya pagtuo, misalig siya, nagpasalig siya kang Maria. Tanawa. O sa pagbangon niya siya, sa pagkadungog niya sa mensahe, may bangon siya. Misalig siya. Nagpasalig siya sa Diyos na kalimtan niya ng tanan. O iyang pagkadawato na si Maria. Nangasawa siya kang Maria sa versikulo 4. O niya, sa 25, wala niya duula si Maria hangtod ng anak niya ako sa kabata na lalaki. Kaya ginganlan niya Jesus. So nagpasalig siya kang Maria, wala na siya duha-duha, wala siya pagpanukong kang Maria. Girespeto niya pag-ayo si Maria, katungod wagid niya kailantis Maria hangtod nga uwa, hangtod nga may anak si Ginoong Jesucristo.
Andam siya sa pag-alima kang Maria. O ikaduha, andam siya sa pag-alima sa anak sa Diyos. Pag-alima kang Kristo na naa sa taguangkan ni Maria. John 14:21, ang nagbaton sa akong mga sugo o nagatuman nini, kini siya mao ang nahigugma kanako. O ang nahigugma kanako, pagahigugmaon sa akong amahan, o ako mahigugma kaniya, o baga pagdayag ako kagalingon, akong kapalingon, nato kaniya. Na unsa may nag-motivate ni kang Jose, na nagpasalig siya kay Maria, nagpasalig siya sa mensahero, nagpasalig siya sa Diyos. Ngayon, dawaton, pangasawon, o dili niya hilabtan si Maria hangtod na ianak si Jesus tungod sa iyang gugma. Gugma. Gugma sa Diyos, gugma kang Maria, o gugma hangtod kang Jesucristo. Kini usan ni pag-alima sa anak sa Diyos. Pag tawat, pagtuman, pagmahal niya sa Diyos, aron dili siya kasala. Kaya kung dili niya tawaton eh, kung dili siya mapasalig dito sa Diyos, makasalagin siya. So mana, miingon ng Salmo 119, versikulo 11, o 11, kayuhan ng atong ilhon ng puro sa Diyos ng kasing-kasing. Sa akong kasing-kasing, ginatibigan ko ang imong pulong aron dili ako makasalan. Bato. Ganun. Tibanan ni Wilson, ang magmahal sa Diyos, magmahal usan sa tao. Apan, at hinunduman nga kita unang gima sa Diyos mo na makamahal kita kanya, aron kita makamahal sa tao. Makadugma kita sa tao. Busa, mauni si Jose na ngayon nato sundog. So, unsa kay leksyon ng kuha nato ini maong tao sa Ginoo. Pero, atong na tsaka kahit itang minsan. Bisan unsa katako sa problema, mas labaw na nagdako ang kaluoy sa Diyos sa mga nagasalig kaniya. Wala pa sa si Jose. Kahit walang kasing-kasing ni Jose, matarong na. Apan wala niya kung magpasagad ang Diyos, kundi di pa matarong pagmaayo si Jose. Kitagaan siya sa eksaktong mensahe na siya magupay. Kasi dunay kalipay. Dunay kalipay niya sa pagtawad sa tanang circumstances kinabuhi. Ang paglaom nato, mga ison, wala sa atong dakong tinguhan, kundi nasa Diyos nga nagatinguhatan nato. Siya ang atong kasaligan. So, bisan kung sa kadako sa problema, mas labaw mo nagdako ang kaluoy sa Diyos sa mga nagasalig kanya. Ikaduha, kung may problema ka, ayaw pagdali-dali surrender. Ayaw pagdali-dali surrender. Ayaw pagdali-dali o desisyon na dili maayo. Ayaw pagdali-dali o lihok o sulti o paguna-una at tulipagbag dito sa pagkamataran sa Diyos. Eh wala ka sa panig o bahin sa kapiltihan. We are on the Lord's side. At ang tanang naa sa panig sa Ginoo, nag-iingon ng Roma 8, we are more than conquerors. Maghuwag na sa Diyos. Kung doon ay panghitabo, pamalandong sa. Pamalandong na doon ay positibo sa inyong kasing-kasing na ikaw o sa kataong matarong dili kautan. Pamalandong ang maayo, dili ang kautan. Klaruha ang imong unang-una. Paghuwat, hangtod na tunay mo abot na mensahero o mensahe niya kanino. Dagan dayon sa pulong sa Diyos. Ayaw pasagdi ng ang imong kasing-kasing ang imong unang-una.
mawala. Dagan sa pulong sa Dios. Basahan o paminawi ang iyang tingog sa imong kasing-kasing. Sumayo pa mo idol o tao? Depende. Depende sa imong pagkasundugon. Sundugon nato ang mga taong sama ni Jose. Magabutan mo ito. Salamat Ginoo ni imong mga pulong kung may kahatag ka na mo kalipay, kalinaw. Sa sama na akong mga tao na dunay mga sa gubang ng madagkong problema na naa sa dakong kalibong. Dapat ng kapupay na ang diha pagikan kanimo pinaagi sa imong pulong na akong madawat. Doon na kayo mensahe sa inyo. Hinawad pa nga akong pagsalig doon, diligyon bulubad, diligyon mawala, kung dili magpadayong malikon, na nagkupot diha sa imong kapangyarihan o sa imong gahon. Inaapalo na dili na mong talintani ang kami diligyon mga sala bato kanina. Kung kining among magampo, di alam sa ngalan sa Ginoo sa Kristo.